Morning yung sale, busy na. Alawa. Galagot ko mamigos. Nautdan tubig ba? Niya, bapalit og tubig. Huwag kapalit kay kuan ko no, kanang guba ang kuan, ang system, ang tubigan ba? So di ka process daw. So, sabot ako kay nautdan ng tubig lagi. Nagkaroon tayo tubig ni abot. Asitin na. Awan ang tangal sahon mamigos kay ang ibutang na sa may dispenser. Pag-asa na ako mamigos na disappoint ba na naglagot ko kay ang kanaging kuan kay mamigos ka ng hapin sa iyang kuan, hapin sa takob bisi kanaging kuan mamigos kan bago gani mo palit nimo, di ba, kung mo palit ka bago nga tubig ka ng mineral, di man na wa mo dyan nagisi dapat no nya kung gabli ka imong nagisian. So mo to na palit mamigos ki-deliver inabot kanina, hindi man ako nagdawat. Usa ka tabanti may dawat. Pagtanaw pag-aksyon ng alsa ng mamigos, gisi ang plastic sa katong yang cover ba. So nabay na nakabutang nga broken is sale, do not accept if broken is sale. So dili na kausara na itabo mamigos, katulo na itabo mamigos. Kaduha gidawat lang ako, abi ko kanang nagisi lang ba kay masih sa pag-asa ba. Inom po bantura na iniginom na ko mamigos, lay glass sound niya. Dali rbay ko kanang sensitive kay yung tiyan ba, dali ra maglain yung tiyan. Sumoto mamigos gilagot kay ko, wala ko imna toratos gawas, wala ko palit ako tubig ugma. Unsay tanaw ninyo ani mga mamigos, awa ang sudlanan hugaw, bawa pa limpyo. Tawa niyang kuha na amigos, tawa niyang takob, gisi na, napasabutan niya siya nga ginamit na niya siya, nagibalik lang takob. Nagot kay ko mamigos kay katulo na inaitabo. Nawa hansi tanaw niyo mamigos. Oh, tawan tubig. Tubig na pay naglutaw nga puti-puti. Awa. Oh, awa. Ligyo na siya edited mamigos. Ano ako sa asahan mamigos kay vitamin naman yung sakitan okay ba din ni kabo ang tubiga sa MC ba ni direct